Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. May buntag kinaton tanan. Kumusta ka tanan og welcome sa atong panag-uban sa tuang tulumanon atong pagkulo kabildo. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na usab nga adlaw, lain na sab nga higayon sa atong pagpadayon, sa atong pagpanikay-sikay ug atong pagigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukin tigpaminaw nga Miyerkules, pizza 5 na sa bulan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Kumusta itong mga pinanggantig paminaw, itong mga sukintig paminaw na minaw karon sila tatagsag ka mga radyo o nagtanaw sa tuang Facebook Live sa gihapon sa ngalan sa regular anchor karong buntaga si Attorney Rufil Fernandez Banyok. Ako yung kasamtangan nga makauban usab kasamang radyoman Benji Ulpos Tanghian. Straight to the point. Nakita mo'y mag-uban-uban sa mga sukintig paminaw ha o ni kanang naang atuan lang yung tiwason usab nga mag-uban ta karong si manahuna ha. So kadto mga kaigsunan nato, mga pinanggantig paminaw nato in town nga kanang naang gimingaw ng Attorney Rufil ayaw mo kabalaka kay sa di madugay mo balik to mga sukintig paminaw mo nang antus-antusa sa taninyo agwanta-agwantaha usa ta ha. Tuang nga makaigsunan usab nga nagtan-aw sa tuang nga YouTube channel sa gawa sa nasod o tibuok kalibutan kutob sa maka-access sa tuang nga YouTube channel o sa tuang Facebook page mga sukintig paminaw. Maayong buntag, mayong adlaw kaninyong tanan. Ang uban kilom-kilom or gabi dito sa ila. Karon nga mga orasa sad mga sukintig paminaw. Straight to the point. Ato ang mga pinanggantig paminaw ha diri sa ato ha. Karon na medyo kuan kanang naang dili kayo kanang naang bugnaw pa ang ato ang palibot. Pag kini kadlaw bugnaw kayo kasamang kino. Apan kagabi pagka kuan man gabi kanang medyo kanang naang alimuot kayo no. Noon ingon naman to pag-asa nga murag makasinati na ta mga sukindig paminaw og pag transition nas panahon so magkasinati na ta og mainiton nga panahon o kanang naang naana sa summer season mga sukindig paminaw. Mo nang uban kanang naang mura og di na ganahan kasamang labi na diri sa kanang naang syudad dapita murag di na ganahan kaayo nga makapadidit ha. Tuang nga mga kaigsuunan, mga naminaw karon arita sa tuang nga mga isgutanan usab karong nga buntaga ang atuang nga tagad pagtagad sad karon mga sukintig paminaw kay kaning ni abang arita tusan kanon tokbilan sa nato og gamay tusang kulo kabilduhan og gamay kaning ni ang kang Vice President Sara Duterte na ay kaning ni ang sa ang usa karon sa mga linyada sa PDP laban na nga kaalyado sa PDP laban nga magpapili pagka senador nga si Raul Lambino ni padayag ni siya mga sukindig paminaw kagahapong adlaw sa iyaha nga kabalaka ha ngadto ni Vice President Sara Duterte nga matod pa niya might not receive a fair judgment from the impeachment court. Dili kuno matod pa mga sukindig paminaw maka kanang naa nga di gyud maka posible nga dili maka kuha og patas nga hukom diha sa impeachment court. Straight to the point. Ato pa kanang impeachment court mao man na ang kanang naang diha sa Senado. Na ang kanang naang sa Senado mao na ang sa impeachment court o ni ang kanang mga judgment ana kanang naang mga senador. Mo na mga judgment kanang judgmental ha. Sila mo'y maghuhukom diha. So sa kuan pa sila mo'y judgmental ha. Ang ano man tungod kay naobserbara nila kining niya si Lambino de mo ni siya ang cabinet secretary ni kaniadto or cabinet member kanang membro ni kabinete ni kanhi Presidente Duterte o niya kanang naang ngano mang yaman ning gikuan karon natungod kay pananglitan ba og dunay mahitabo nga special session
So pananglitan og dunay mahitabo nga special session unya galing kay ingon naman daan si Senate President Jesus Escudero god nga di kuan na kanang naa nga ano patawag man og kanang naa nga Senate kanang naa nga special session ingon ana gid na ka importante ang kanang naa nga impeachment. Straight to the point. So pananglitan kay kuan man karon kaning ni ang mga diha sa Senado di ta maka siguro og kani bagid pila kabuk ang mudapig ni Vice President Sara og ingon masab inig kadaog na kay sa iyang statement mga kasama nganuman nga mura og nagkuan man siya kanang naa nga mura og na balaka man siya tungod kay sumala niya nga kanang naang naasa ang Senate President nato karon nga si Senate President Jesus Escudero nangandoy man pod kuno matod pa ni nga ma-presidente. Kay nangandoy po kuno yung presidente nga naman. Pag 2016 nga presidential election mga sukin tigpaminaw. Bantay mo to? Katimaan ka to, Idol Clet. Ani si ganahan mo mudagag presidente si Escudero. Pero tungod sa mga negosasyon ana nga nahitabo, mo tangawa sa makadagan, nihimo lang siya nga vice president ni Grispo. Kuno kay hinumdum ato si Grispo maoy ni dagan og kanang naa pagka-presidente. O ni ang yahang running mate niya tong 2016 mo si Jesus Escudero. Ganahan mo to magpresidente. Asa mo na dapita nga ilah gyud kay si Vice President Sara Duterte ka 2028 kana di man na kana murag mo nay kamatuuran ba nga murag di malalis gawas lag tikason. Dako man og tsansa mga sukintig paminaw nga mudaog yung 2028 kung mudagag presidente si Vice President Sara Duterte. Sumunay karon nga ilahan ning ayuhon ron nga bitaw no pananglitan og atua gining ikumbikto si Vice President Sara Duterte. Kung ato ning ikumbikto siya unya makuanan pagyod nga og disqualification to hold public office. So di na siya makadagan sa unsang posisyon mga sukintig paminaw. Amot kay barangay tanod pwede pa ba? So ang mahitabo ni ana nga kanang na ang ilahan ng tan-awon karon kay naaman sa di matag usa karon ka senador adunay personal nga interesad. Kay pananglit doon na sila plano. Kani si Senador Escudero doon ay background nga gustong magpresidente 2016. That was 2016. Pero mao na nga ang iyang running mate mga sukintig paminaw si Grispo. Kay tungod kay tambag-tambagan ana apil ba ka nakatambag ka sa mangkin nga ayaw lagdagag presidente si Grispo lang padi mong bungkag. Pero kanang nga dili sa natukman kay basin og wa na sad say gana. Basig wa na sad say gana nga mudagan mga sukintig paminaw pagka presidente. Kay gani sa yang statement kung imong paminawon yang statement ka sa mangkin kuan man kanang naang patas man. Yahabang karon ba so far imuhag yung analisaron mga sukintig paminaw ang kuan ni Jesus Escudero nga independent gyud ang yang baruganan mga sukintig paminaw nga matod pa niya si kinsa man sila nga mudikta sa Senado isip maoy maghuhukom sa impeachment mga sukintig paminaw ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pero mo lagi na nga wata kay balaw basig mapukaw. Wata kay balaw kun ang ambisyon. Ang ambisyon ni Senate President Jesus Escudero mapukaw ba? Kay kana bitang atong kaagi sa kinabuhi nga dugay ng gilumutan, aduna man gyud nay mabandlas man gyud kun moabot ang baha sa atoa mga sukin de bagyos kinabuhi. Unya kinsa pa may lain sa mga incumbent nga mga senador karon nga gustong magpresidente ka sa mangkin. Kana si Alan Peter Cayetano. Si Alan Peter Cayetano nangandoy sa na magpresidente pagka 2016. Pero mo to nga nagkuha na siya kanang naa nga na negosito mo to nga nahimo na lang siyang vice president running mate ni kanhi presidente Duterte. Straight to the point. Kani atuan ni nga gihagpat mga sukintig paminaw kay kanang nang dunay mo ingon pikas kampo mingon nga sige na gyud kay tungod sa word nga fortuit tungod sa fortuit kinahanglan na nga i-tweet na
kinahanglan nga ikanang isugdan na gyud. Nganon man pananglitan og sugdan unsa may pero depende na Supreme Court da unsa moy desisyon sa Supreme Court. Mingon Supreme Court nga sige, kanang na ang busdak na to sugod ta. Manya kay kuan man kanang konstitusyon mga tungod lagi kay na eleksyon man. Wa man nakabutang na sa batakang balaod nga bisan og adunay eleksyon nga kanang nagsingabot nga eleksyon ipadayon gyud ang impeachment kun dunay kuan wa man nakabutang. Ang gibutang dito mga sukintig paminaw nga kanang naang forthwith proceed man. Straight to the point. Sumuna nga kanang naang tanawa si karon incumbent pa senador. Kana daghan kayo. Daghan kay nangandoy nga mahimong presidente mga sukintig paminaw kun atong tan-awon sila mga background. Kaysa may lang incumbent nga kanang naang kuansad. Ato ning kuanon kay kanang naang si kaning niya mga sukintig paminaw si Manny Pacquiao. Pananglitag mo daog si Manny Pacquiao pagka senador o niya adto pa sa liwas eleksyon kanang naang i-trial, mag-trial, liwas eleksyon di magkasupananglitan og mudaog si Manny Pacquiao senador. Kaning ato kuan lang kana na ang pangagpas ra ning ato. Si Manny Pacquiao pag eleksyon 2022 ni dagag presidente. Bangga sila ni nakabangga silang presidente Marcos pero wa palara. Pananglitag makadaog si Manny Pacquiao senador o niya mahimo siyang judge sa impeachment ni Sara. Kamo nay mo tubag kang ilaha man gyud ani nga nangandroy sila talaga mga senador, nangandroy mo dagag presidente. Unya pananglitan og naa pa si Sara og makadagag 2028. O si BP Sara makadagag 2028. Di adto gyapon sila puluton sa tangkungan. Wa gabae. So muna nga si Senador Manny Pacquiao nangandroy magpresidente. Gusto siya mga sukintig paminang magpresidente sad gani 2022. Iyahan na nga kuanan, iyahan na gisugdan. Unya wa palara mga sukintig paminaw. Hilak-hilak tantos Mami Indonesia in town, ampo in town tanang Santos. Dili gyud madalag sampit ng Santos Mami oy. Unya kinsa pay laing mga senador? Naapay laing mga senador. Karon taw datong tiwasog gisgot mga sukintig paminaw man lamang pipila ka mga minundanong kay Pedro standby lang. Okay, now atong hatagag pagtagad na kay kaning ni ang kamo depende naman gyud na sa pulsos katawhan. Ni pagawas na gudto og kanang na ang timetable ba. Si Senate President Chis Escudero. Nga mo na iyang giingon nga kanang nang ayaw migdali-dalian ninyo. Kamo nga mga congressman, kinsa mamong mudali-dali namo. So doon na sa katarungan si kanang na ang Senate President Chis Escudero. Amingon mo nga ginahan de mo nga madali nga ma-impeach gyud kanang naa nga ganahan mo og dali unya inyuhan ng giyaka-yakaan diha sa Kongreso sud sa 2 ka bulan. So mo na nga kini mga congressman alangan sabta lang po to kanang naa nga Mr. Senate President sabta lang po to mga congressman kay wa pa man gud to makwintada kun pila gyud lang makuhang ayuda Kanang nga sabta lang po to. Atong alam po tong sabton o mga congressman kay alangan man po og mupirma sila diha unya wala pa kanang naang magkasabot kung pila gyud ayuda So medyo nadugay kasi kadunay ayuda inisal nga ayuda ni atong Disyembre basin og dili ingon anak kadako. Amo na nga sunan ka gud sunan ka anang pagka na-impeach sa February 5. Pagka anang February 5 alas 10 sa buntag 80 ra ka mga congressman ang ni pirma 80 man ni hapit na magudto hapit na maghapon
sus pagpagawas nga amo sa tiktino, pero si kanang naa nga si kanang usa sa mga kanang naa nga nagtrabaho sa Malacañang sa una nga ni post man mga sukin tigpaminaw nga mao kuno ni kwantada kuno sa ayuda mo ni mauna, pero kana di wa man gidinay man na sa mga congressman nga duna kuno bugting ayuda. Pero si congressman kanang naang Frasco lingaw man siya unya og dili na to buhaton, luoy po na to mga tao, ha. Ang ano man, anang February 5 na impeach si Vice President Sara Duterte sa lower house. Human nakakuha og 215 ka mga boto, sobra sa 1/3 mga sukin tigpaminaw. Ha? Ngano man? Ha? Tungod kay mo na nga kuan kay anang pagka alas 10 lagi, 80 pa ka mga congressman ang nibutar. Tan-aw dagoy dito sa nagpasiugda ba nga matay mingaw man. Sumao to nga nahitabo ni ana ng pagkahapon, pagka-alauna, pagka-alas 2 dito na. Ha? Dito na mga sukin tigpaminaw, nagkadaghan nagmay hanton ni abot 215. Pagkahibalo sa uban ng mga congressman nga matay murag naagi dagoy toy tinuoy, kuan naagi tinuod tingali toy ayuda. Kay sunang ka 25 ka bu congressman ni apas dito oy. Ni apas mga sukin tigpaminaw. Sumaw na nga karon ato ni tan-awon kay kinsa man ning lain nga mga kanang naang gusto gyud pag presidente. Ha? Kinsa man nga mga senador nga gusto magpresidente. Sumaw to ganina ato nga pangisgutan to. Ha? Gipangisgutan na to mga sukin tigpaminaw nga kadto si Alan Peter Cayetano gustong magpresidente. May gani kay kanang nadala to nilang tambag, nahimo siyang running mate ni kanang naang kanhi Presidente Duterte. Ha? Onya kana lagi si Senate President si Escudero gusto sabna magpresidente pagka 2016 nga pinili ay sa presidential election. Onya mo to na nadala og tambag ni running mate na lang siya ni Grispo, Senadora Grispo. Nahimo siya nga vice kanang ni running mate sa isip vice president. Wa palara. Ha? Sukin sa pamaylain nga ni kanang senador nga gusto magpresidente, kani senador Manny Pacquiao. Gani 2022, yan naman gani gyud to nga gibatiko si Presidente Marcos mga sukin tigpaminaw nga kanang og ginyuhan ng botaran og inyo ng padagon magmahay gyud mo. Nakakuan mo ana, do naman na naga-viral man na diya social media. Kanang naambahan ni kanang na senador Manny Pacquiao, ha? Nya inyo nang butaras Marcos, man inyo na magmahay gyud mo. So nahitabo kini si senador Manny Pacquiao kun ugaling palaron nga mudaog pagka senador. So dili pa ta makakuan niya. Akon bubutar ba siya o kanang naang mo kumbikto ba sa ni Vice President Sara Duterte or maabsuelto? Ang akong tubag 70%. Ngano man gusto man sa siya magpresidente. Unya gusto siya magpresidente, ilahag yun ng kuhaon o kinsay kanang naang lantaw nila babag silang pagdagan. Pero dili pa nato mahukman sang utok kay mingon bitaw siya nga kaning ni ang kuan man sa una yang gidayeg mga sukin tigpaminaw, pero karon nga nalinyada na siya ni Presidente Marcos, ingon man siya nga maayo kaayon tao, ha. Okay, kinsa pa man, ha? Karon nga mga nidagan, karon nga mga magpapili nga kalinyada ni Presidente Marcos, gawa si Manny Pacquiao, kinsa pa? Ha? Kani Senador Ping Lacson. Ha? Kani Senador Ping Lacson, maayo man ni nga pagka senador no mga sukin tigpaminaw. Apan gusto ni magpresidente gani pagka 2022 nga presidential election dagan siya. Ha? Nidagan siya pagka 2022 nga presidential election, bangga silang Presidente Marcos, Manny Pacquiao, sila ni Vice President Leni Robredo. Bangga sila. Kinsa may ang running mate? Kaning ni kani senador gihapon Tito Soto. Ha? So si Ping Lacson gusto sa magpresidente.
Daghan ang gusto magpresidente di ay, no? Onya, kani Senador Manny Pacquiao, kani Senador Panfilo Ping Lacson, linyada ni Presidente Marcos karon nga modagan og kanang magpasubli pagdagan pagka senador. So gusto mo ni magpresidente. So pananglitan og mudaog kani siya pila ka porsyento kaha sa inyong tan-aw nga mo kumbikto sa ni Presidente Sara Duterte o pila ka porsyento nga mo absuelto siya. Nangandoy sa ni Presidente. Mantay ka sa mga nangandoy sa mo Presidente. So kaning naapagyapon sila una-huna karon nga dako open pagyapon na sila nga modagag Presidente. Kinsa may ang running mate pagka 2022 nga pinili ay si kanhi Senador Tito Soto. Kay amigo man ni sila duha, di man ni sila magbulag yun mga suking tigpaminaw. So karon, so pananglitan mo balik og dagan og 2028. 2028 basig mo balik og dagan si Tito Soto, yang running mate ani sa Ping Lacson, yang running mate gyapon posible Tito Soto. Og si Manny Pacquiao mo dagan di sila mga senador makaingon gi sila kani. Kanang naa nga baut-baut na gini kun wala si Presidente Sara Duterte 2028. O gilaha gyud na nga konbikto mga suking tigpaminaw kani sila patas-patas gini sila mga senadora. Pero tan-aw ni kay di pa may usa. Wala ni makagig senador hinoon, kagirag congresswoman si kaning Vice President Leni Robredo. Muna tan-aw nun doon mga suking tigpaminaw. Pero ingon anak ba kakusog si kanhi Vice President Leni Robredo ikumparar ni Vice President Sara Duterte? Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Muna ito hatagag pagtagad ron mga suking tigpaminaw. Kay atuan nga kanang atuang pahat-pahaton lang ato lang pahat-pahaton ato mga isyu. Unya ari sa dili patang padayon sa atuang isgutanan karong buntaga mga suking tigpaminaw. Di asa atuang makauban ron kay kuan ang uban ganahan sa minaw. Okay, ato sang i-check si kanang naang Radyoman Remart Pugoy karong mga orasa. Usab mga suking tigpaminaw. Yes, Radyoman Remart, kumusta diha? DYHP Tatak RMN Report. Mayong buntag sa mga Radyoman Benji, live ta karon dinhi sa Radisson Blue Hotel kay ning adlaw ning mga orasa atong makauban ang usa sa mga magpapili pagka senador sa atong nasod ni duaw dinhi sa Subo kasama nga Benji. Balusod ning mga orasa atong ipadungog sa kahanginan sa ato ang publiko kung sa iyang mga programa ug plataporma isip magpapili sa umaabot nga pinili ay kasamang Benji. Atong makahinabi karon si Secretary Benjamin Binhor Abalos kasamang Benji. Sir, magandang umaga po. Live po tayo sa DYHP RMN Cebu at makakausap po natin si yung anchor po namin ngayon si kasamang Radyoman Benji Tangian po. Magandang umaga po, Radyoman Benji, at sa lahat po ng nakikinig po sa DYHP dito po sa RMN. No? Magandang umaga po. Magandang umaga din po, Secretary Binhor Abalos. Secretary, ano ang masasabi mo sa Cebu? Kumusta ang mga Cebuanos? Nako, alam mo, pag tuwing nasa Cebu ako, talagang I would like to congratulate yung probinsya at ang mga tiga Cebu dahil napakaganda, napakalinis, napakaayos, ang daming turista, ang daming negosyong bago. Tuwing napupunta ako rito, talagang always booming, no? Lahat well-maintained, no? Kaya, at saka lahat ng tao nakangiti, no? Oo, talagang mga smiling yung mga Cebuanos sa Secretary Abalos eh. That's true. At saka it shows talaga yung boom na economy po sa Cebu. So ano nga talaga ang sadya ninyo rito sa Cebu, Secretary Abalos? Meron po kasi mga activities dito, yung Liga ng Barangay ng Leyte, no? Siguro mga 3,000 po sila at ako po naimbita nila magsalita.
Okay. So ano po ang punta tayo sa ibang question Secretary Abalos. Ano po ang masasabi niyo sa desisyon ng Supreme Court na payagan ang commercial fishing sa municipal waters? It's an issue na malapit sa sikmura ng mga Cebuano lalo na sa mga coastal municipalities. Naku, napakabigat pong desisyon nito, no? Dahil ito'y may kinalaman sa Fisheries Code na kung saan sinasabi ng code ay itong 15 kilometers from the coastline, dapat ang ating lang mga mangingisda dito. At pinagbabawal itong mga malalaki. Precisely ang rason dito ay ang ating mga kababayan ay this is already survival. This is sila kunakawa ng panghanap buhay at pagkain ng pamilya nila. And of course, may iba pang aspeto kamukha ng ecology o kalikasan. Ang mga maliliit na isda, baka ma-overfish. Ang problema rito, once papasukan mo ito, yung nga mangyayari, baka ma-overfish, yung malalaking mga vessels, no? Ang apektado rito ay kulang-kulang 2 milyon o more than 2 million ng ating mga mangingisda. Kaya for me, I'm with them. Dapat talaga unang-una mag-file for recon sa Supreme Court at marami na nag-file ng mga local government unit. At kung worst case scenario, ako po ipapanig sa ating mga mangingisda. At kung swertihin tayo, we will make legislations na i-address yung sinabi ng Supreme Court, no? Nang sa ganoon ay talagang maireserba natin po ito para sa ating mga mangingisda. Okay. So bilang dating DILG Secretary, ano po ang advice ninyo sa ating mga LGUs? Sana tumulong sila, mas malakas na boses, lalo na mga coastal area. Mag-file po sila ng motion for recon dito po sa Supreme Court. Alam ko ang Department of Agriculture ay nag-file na rin, no, through the OSG. No, so mas marami, mas malakas ang boses, mas maganda po ito. Okay. So ang mataas na kuryente ang isa sa mga problema, no, ng ating bansa. Ano po ang solusyon nyo rito sakaling manalo kayo bilang Senator, Mr. Secretary? Alam mo, Rajuman Benji at sa lahat po ng mga nakikinig, 2005 ako isang congressman. Hindi po ako pumayag sa IVA at sa kuryente. This was 20 years ago. Ang dahilan ko is that once tumaas ang kuryente, tataas ang tubig, pamasahe at iba pang mga bilihin. So, lahat na, sasabay-sabay na lahat. Yes. Pangalawa, yung ating mga negosyo sa manufacturing dahil tatakas ang kanilang overhead kuryente, baka umilis yung mga kumpanya lumipat sa ibang bansa na mas mura ang kuryente. Sa ngayon, Rajuman Benji, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa buong Asia. Kaya 20 years ago hanggang ngayon, gano'n pa rin ang posisyon ko, dapat talaga tanggalin ang IVA sa kuryente. Kung ang issue rito ay malaki mawawalang revenue sa gobyerno o kita, well, isipin na lang natin na marami naman papasok na ibang negosyo, maraming trabaho at gagaang po ang pagbayad ng kuryente ng bawat isang Pilipino. Okay, so narinig namin ang proposal niyo na magbenepisyo ang mga job order at contractual employees sa government. Tungkol saan po iyon, Mr. DILG Secretary? Sa mga nakikinig po, 4 ang klase ng ating mga empleyado sa gobyerno. Ang regular employees, ang casual employees, at ang contractual service employees, service contractuals, at ang job orders. Yung dalawang minensyon ko, ang service contractuals at JO, wala hong benefits yan. Maski may pera ang pamahalaan na pagbigay, bawal po magbigay dyan. Kaya nung mayor ako, awang-awa ako, isipin nyo, Pasko, ni Cinco, yung iba may mga bonus sila, wala, no? So sabi ko nga ngayon, nasa pagkakataon ako, kung sakali man pala rin ako, yan ang aanuhin ko pa rin, no? Na at least may gratuity pay o incentive pay ang ating mga job orders at ang ating pong mga service contractuals. Napakaganda yan, no, Mr. Secretary, no? So mensahe na lang po ninyo, Secretary Abalos, sa ating mga Cebuanos na nakikinig ngayong umaga. Opo, alam nyo, ngayon po ay Ash Wednesday, no? It's a reminder sa lahat that itong Ash na to at we will
from dust we have come, to dust we will return. No, so have a blessed day this day, and always make a difference, because life should really be meaningful. No, by making sure that the spirit of caring, sharing, and loving is always there. No, marami po salamat sa Cebu. Maraming salamat din Secretary Abalos, no, sa oras na binigay nyo dito sa ating programa Himpilan sa DYHP RMN Cebu. Maraming salamat, Radyoman Benji. Ako nga pala ay number 1 po ako sa balota, no? Pero sana dalhin nyo na rin po ang buong alyansa. Kasi baka ma-skip yung pangalan ko dahil parati akong number 1 no recitation pala nung bata ako eh. Ngayon, sa balota, number 1 po. Salamat po ulit. Okay, maraming salamat din Secretary Abalos. RMN Exclusive. Okay, so moto mga sukindig paminaw si kanhi DILG Secretary Benjamin Binhor Abalos. Usab mga sukindig paminaw niya kanang naang naman sa diri sa Sugbo tungod sa iyahang kuan mo na lagi nga sus kani aton Tagalog say kasamang ki pasayloan na lang gini makadagat. Pero mo na nga sige lang kay nakuha na to ang isgutan na gamay tungod kay naa si kanhi Secretary Binhor Abalos mapapili ni siya sa pagka kanang naang senador, no, kaalyado ani kanhi president ani kanang kaalyado sa ni presidente Marcos mga sukindig paminaw ha. Sa mo na nga kana depende na gyud na ninyo ha, depende na ninyo inyuhan na nga choice, pero mo na nga ikuan lang sa dagway kanang naang ato ra respetaran kay magpahinabi mas sa DYHP muna bisag kinsa dire, bisag kinsa nga mga politiko walay problema basta makighinabi mga sukindig paminaw mo na nga kanang na ang ato ra pong respetaran nagway gamay kasamang ken, no, ato respetaran lang ana nya kay mga tao depende na gyud mga tao ha nya kay mga Sugboanon ra ba mahigugmaon kanang nang maluluyon mo na nga kuan lang ha. Straight to the point. So muna ang kuan kayo kanang sa oman nga naatol man sad mga sukintig paminaw nga nakakuan si kanang naang kanhi DILG Secretary Abalos ganyan, so naputol non ato ang gikuan da kanang nangisgutanan, pero sige lang ato na nga kuan ato ang tiwason na mga sukintig paminaw kay kanang mga tao di kuan naman na kanang naang depende ra gyud na sa nato mga tao inyo naman ang katungod total atin sa kadungog ta sila mga plataporma mo na mga sukindig paminaw unya kay kuan man guni kay kanana sa impeachment unya ang nindot ani 2028 nga eleksyon na unya purtin daghan nang kuan og senador kanang naang presidente oy ako na panglantawan daan nga karong 2028 mga sukindig paminaw og ilaha man gyud gali nga tinud-on si Vice President Sara Duterte purtin daghan na mo dagan nya purtin daghan na mo dagan gyud mo ni nga pananglitag dunay mga kwarta ani murag ang sapian ani katong kusog mangurtahay. Ko inyong ubos nga alagad sa kahanginan kasamang radyoman Benji Ulpos Tanghian ang magpasalamat sa inyong pagpaminaw hangtod ugma pohon na usab mga sukintig paminaw. Salamat kayong tanan, maimbuntag tatak RMN. Straight to the point.